Alang sa Santo Papa, mga obispo, kaparian, relihiyoso, ug mga diakono, nahatagan unta silang igong usog ug kadasig sa ilang pagpadayon sa ilang misyon sa kinabuhi, labi na diha sa pagatiman sa tanang katawhan, aktibo man o dili sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Tunggamon pagampo. Alang sa mga lideres sa atong nasod, ilabi na dinhi sa atong barangay, nga ilaon kang ipatigbabaw ang matuod nga hustisya o kaangayan sa tanang katawhan aron mahatagan o katumanan ang kinabuhi nga puno sa kalinaw ug gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang ang pagampo. Nga ang mga lideres o apostolado sa atong katilingban nga magpadayon usab sila sa pag-atiman sa mga nangawala, napasagdan ug naulahi sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga naa karon sa kalisod ug kasakit, anaa nagsagubang sa grabing pagsulay sama sa gyera, linog ug baha. Ug nga unta ang atong igsuon nga si San Jeftera, kupayo na unta ang iyang balatian ug ang iyang tibuok pamilya. Nga unta sa kanunay, mulaom sila nga ang Dios nagapaminaw kanila ug dili sila mawad-an sa paglaom ug pagsalig nga malampasan nila kining ilang kahimtang karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga akong mga kaigsuonan nga naguna na kanato ngadto sa laing kalibutan, makadawat na sa gantis nga gitagana kanila nga mao ang kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Mahigog na ang mga bisan sa among mga kakulangan. Nagpadayon ikaw nga pagtubag sa among mga panginhanglan uban sa dakong pagtuo. Ang mga isalig diya kanimo karon. Ang among mga pagampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.